Nakaapekto gihapon sa silakang bahin sa nasod ang Easterlies. Dini sa Mindanao, lauman ang maayong alakat sa panahon. Gawas na lang sa mga patak-patak nga pagulan tugod sa localized thunderstorms. Samtang adunay hinay nga tuna sa kasarangan nga hangin nga mga gikan sa silakan nga tuna sa amihanang silakang direksyon ug hapsay nga tuna sa kasarangan ang pagbalot sa kadagatan.